everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Daghan ba kamo og nakuha nga isda? Wag yun. Bisan paludan, wa mi nakuha. Andres, Pedro, Nakaila ka na mo. kuyog kamo kanako. Kay sugod nining adlaw. Tudluan ko kamo sa pagpanagat og tao. Ang RMN miduyod sa Kristohanong nga pagbalaan sa Semana Santa. Kaayuhan ang gilantaw sa kaginikanan para sa ilang mga anak. Ang balido nga rason kung nganong ila kining tudluan sa mga maayong pagtulunan aron sa mga adlaw nga moabot sa iyang pagpakabuhi dinhi sa kalibutan, dili siya magsubay sa hiwi nga dalan. Maong mga anak, dili kini ninyo angay mahayan, kundili angay nga pasalamatan. Ikaw nga anak, aron magtubo nga puno sa pagkabililhon, kinahanglan nga dawaton mo sa dakong kahimuot ang paggiya, pagkurher, ug labaw sa tanan, hatagan mo gibug-aton ang gugma nga ipahinungod diha kanimo sa imong mga ginikanan. Pagmahal ang angay mong ibaws bugti sa tanan nilang pagsakripisyo, sa ilang kabuutan, dili kay imo lang silang pasakitan. Hangtod nga uwahi na unya hinuon ang imong pagkamatngon sa kamatuuran, nga angay buday silang tahuron. Ayaw kalimot, ang atong mga ginikanan mao ang labing nindot nga gasa nga gihatag kanato sa kahitasan. Sila ang tinuod nga mga bayani, nga gipadas sa labong makagagahom aron manalipod sa ilang mga anak, gikan sa kadautan. RMN Cebu, Istasyon DYHP. Mudalit kaninyo nining usak kalahi nga sugilanon nga atong gipahaom sa atong pagbalaan karon sa Semana Santa. Sugilanon nga naguluhan. Tahura ang imong amahan ug inahan. Salamat sa iyo. Era? Maura din na imong gihimo sud sa pila ka oras human ka manihapon? Wa ka di ay magtuon? Sige ra di gihapon og tutok anang imong cellphone? Ay, pagpuot. Oh. Magtuon na bitaw kong kanahan ko. Nganong iwa pa makusuguon? Ikaw ba? Kung tawad ka? Ayaw Ram. Oh, tiyog na sa ka. Tapiyo na sa ka na imong anak. Mong gandan ka niya anak. Pida. Ko ha? Lost ka na lang ha? Padunggan niya kukusab. Nga singkasigana ni mo imong inaan. Padugol ko yun ang simod mo. Kanahana ka. Dili yung tago gusto mong hilabot. Sumagod. Musal ka ba kus gubot ninyong inahan o ganak? Ha? Nagpaminaw ragi ko. Pero karon, ha? Imo naging gilugit ang akong kasuko. Sobra na kay ka. Kawan ni mo iuwaw? Imong inahan? Ha? Usal ko'y pangitaan na? Labandira! O kung way magpalaba, bisag unsa na lang mahuna-hunan og tinda para lang makakwarta. Kay naa ka nga gipa-eskwela. Gibuhat ang tanan para ka lang matagan og mayong ugma. Dili siya gusto nga maiwit ka soban. Kay samot kang bugal-bugalan nga anak kasliking kawayan. Kinataw kang wayamhan. Dong Ram, dong hilom na lang to. Dili toy. Kay dili ka man paminaw nining hawd nimo anak. Pasagding ako'y mutingog aron mahibaw ni siya kung unsang imo mga sakripisyo para niya, para mahimo siyang tao sa umabot. Huna-huna, Ira. Ha? Huna-huna, Nagihilam mo si mong inahan ng kauaw, kaya kang gatagan o higayon para lang makakita sa kanindot sa kalibutan. Gusto unta kang ipakuha sa salbahis ni mong amahan para dili siya manlubag sa iyang obligasyon, pero nalingkamot ang imong inahan. Nga iya kang kapanalipdan diya sa sud sa iyang sabakan. Imo lang siyang sayon-sayunong sa pagsika-sika.
Pinangga ko na yung igsoon. Gitahod ko na siya sa iyang pagkamagawang. Unya ikaw, nga anak, muntay angay nga mohatag sa tanan nimo pagtahod o pagpangga niya. Mo na hinuy-mulay sa pagyaga-yaga. Sa paisa ko nimo. Basta gani ba kadungan ni kong usab? Huh, makita ging katag. Pantay ka ginako. Saman, kumana to siya birada? Ha? Hilabtanon. Kanyahay rang wa maminyo. Naa ka na sa ng mga komentaryo nga way ayo, Ira. Nak, ganon taw ingon anak ka man, uy. Nasuka sa pagkamhatngon ni mo buot. Nga wa man unta ko'y sipyat sa pagtudlo ni mo kung unsa ang pagtahod sa imong mga katiguagan. Mausad na kitudlo sa inyong mga maestog maestra sa eskwelahan. Pero nganong ingon anak man, day. Ira, nak, palihog lang tarunga ang imong pagkatao. Unya ka ng imong pag-eskwela. Ayaw yun in taon ng baliwad. Wa ko'y laing gilantaw na kundi nga mabulahan lang unta ang imong ugma. Dili ko gusto nga maglisod ka unya sa umaabot, Ira. Maulapani in taon ng ako mga pagpaningkamot nga mahimutang og tarong ang imong ugma. Basta na eh. Kapuya. Alimog-ngog. Ay nakog sundag yaw-yaw ha. Kay matuog na ko. Era, ay sagpauli ha. May plano ang barkada. Ha? Basta man? Birthday ba ni Jimboy? Iya to i-treat girl. Kanang kita-kita na. Wow! Ala no, lahat gid ang may kaya sa. Parehas good nimo. So dali na. Naigiabangan nga sakyanan si Jimboy. Asa data uy? Ay, unya na lang gud ang pangutana good. Iris! Darami! Wow! Kanindot sa beach! I like it! Okay. So ali na. Oh, wait. Manaog na Wait, ta. dito sa sabot ha. Kaya mo bilang ipagandama ni Proel Nakawa. Maong, way uli ay ha? No problem. Okay ra gid kay ko. Kay wa ba mangita na ko sa amo? Kay wa pa ba mangabot sila si Mami ug Daddy? To pa mas Manila. Ikaw Ira. I-enjoy na to ang weekend? Kapoy ba kang eskwela? Hello? Nak, hain naman ka. Hapon naman. Asa pa man di ay ka? Pauli dayon lang ga ha. Kay gihawan kong manok Bisaya ni Tio Remy nimo. Kay birthday ba yaro nako? Iyang kilat anday. Sayo nak ha? Di ko mo uli. Gidami og ang uban ako mga kauban sa among classmate. Ha? Nag-birthday sad. Nagkikay dako. Pero di ala sa probinsya. Maong ugma pa mi mamauli. Inahan sa kanunang panabang. Kinuo ko. Ano na si Irate? Te, pagsugad na lang daan, te. Kay sugaton to na akong uyab kay magdara ba tog cake para nimo? Wa gid tay kasaw nga Ira karon ram. Ha? Nga naman? Nanawag. Tuas probinsya kay gidha kuno sila silang classmate nga nag-birthday sab. Oh. Ug ugma ra kuno sila makapauli. Unsa? Kalamig, ikaligo sa dagat. Uy! Oh, good. Oh, di pwedeng maligo ha? Ligo kita? Ay, Era, to sa sakyanan na nga itong mga humdunon. Gidadaan na lang takadaan, girl, para wa na'y problema. Di na ta malangay sa biyahe. Mong sige na, pag-ilis una dito, para muna nakagkaligo. Kamu ni Chimboy, kay kami si Proel na lang unang mag-andam para sa tong food din, he. Oh, anak ba? Ira. Tara. Ato dito sa unahan maligo ha kay mas lindot dito. Okay? Sige! Bitag yung anak ka, uy. Huwag yun maghisgot og sayo nga naade siya imbitasyon. Kay kung nahibaw pa kong daan, dito na ko tugtan, uy. Kay di yun din taon ko makatug nga wa siya. Busada gikining bata ada. Pero baka pasara na siya, niya makagraduate lang gid sa grade 12.
Aw, tunlon ko na lang gid ang akong kalagot. Pero mahagbong gani na. Na, lamig iking bitayon. Sorry kati ha. Ako mong gigisakitan sa iyang pagpabadlong god. Sa iyong batasan, sa iyong pagtratar nimo ngayong inahan. Yan na lang kang gihatakan, maglagot kay kote. Sagdi na lang dong. Ato na lang unang hatakan og higayon. Ang ako ra yung giampo nga unta. Magka-graduate lang unta siya. Para gamay na lang ang higayon nga akong huna-hunaon. Murag itong kabayo nga nakabuhi sa turil. Naunsa na makaturon. Padayon naglangoy-langoy di ha, kay magkuha kong atong makaon o atong mainom. Anak tadi ang mga on sa ilawom sa dakong landong sa Magtalisay. Indot ya kay may dako nga lapad nga bato atong kabutangan sa itong pagkaon. Ya, hawas lang ha kung makakita na ka nga balik ako para mga onta na tayo malik o kaligo. Okay. I like you. And I know that you love me too. Di ba? Jim. Jim. Wait now. Don't worry. Dua ka room sa akong ipabok. Usa ilang Iris o ni Rowell. Ug ang usa para natong duha. Aray. Ay. Ate, Oh. nansa ka? Ay. Kalit man akong napakan akong dila dong. Uy. Ganun mo pa magang matug. Unsa pa may gipunayan ni Muglingko dinis gawas. So, na dito kay gawas nga pistahan karon dinis lamok. Ha? Magkadakop ka pagig tunog. Pahuway na. Si Ramang ko dong. Oh, nga naman. Naku makuntak. Nagunsa man katuron. Jim. Jipoy. Unsa man ang imong gibuhat? Nagbasol ka? Uwa. Pero, unsaon naman lang kun. Ikatlo. It ka pasagdan. Pakas lang di ka. Era nak. Pango na uy, udto na. Tingalig mali kaunya. Ayaw lagi gubang imong record sa eskwelahan, day. Likay yun ang malate ka sa way igo nga hinungdan. Haba, nak? Sige na, bangon na aron maligo ka. Kaya ito ay, giandaman ta na kagpamahaw. Gilutuan ta kas imong paborito. Sige na, nak. Oh. Ginoo ko. Oh. Ram! Ram! Tabang dong, Ram! Dong, pagdali! Sira, Dong! Pwerte ba ning suka in town na doon natong ospital, Dong! Unsa? She's on the family way. Usa ka buwan ang iyang tiyan. Dili! Oh, ate! Asa ka? Diya ka na kutob ha? Ayaw pagduol. Si Mama ba? Mama? Si Mama! Magana ako ni Mama! Ha? Okay na siya! Okay siya! Karon ka na lang magpakitag kung saan? Magpangutan na kag-okay na ba siya? Nga ibunda ka magani nimo ang ngan si mong inahan kung sa puton ka sa gayon nga dili dayon niya ikahatag nimo kung sa imo pangayon. Unya karon, mangutan na kag-okay na ba siya? Ha? Oh! Okay na. Okay na siya nga ipahiluna unya sa iyang nitso pila ka adlaw gikan karon. Kay wa na mong mama.
Patay na pinanggal akong igsoon! Kay wa makadawat sa imong gidagatan! Patay na! Imong gipatay! Dili ko mo to! Dili ko mo to! Dili ko mo to! Bakit ako? Bakit ako? Ako na mama! Tanaw ko! Imo na ko gibinuangan! Buhay mo ang akong mama! Ma! Ma! Mama! Mama! Bisag mag-unsa ka pagpanawag sa imong inahan. Dili ka na yung madungog. Imo ko gikuhaan sa usa ka buutan nga igsoon. Wa kay kaluoy. Tungod sa kanunay nimo pagpabadlong. Nag-anam og kagubaan kasi sa imong inahan. Mawala niya madawat ang imong gidangatan. Pagkyas ang imong inahan sa talang nindot niya mga damko para sa imong kaayuhan. Karon, sige! Katawa! Paglipay! Kay wa ka na mama nga babag pa nimo sa bisag kung sa pagbuhato nimo! Mama! Mama! Ayoko biyahe! Mag-unsa naman lang ko, ma! Usalo ako, ma! Usalo ako! Usalo ako! Huwag na ito nanira. Bisa mag-unsa ka pa sa pagsinggit alos magpangayog pa sa ilo. Dili ka na madungog pa sa imong inahan. Diyan mo lang mga punga sa buhay pa siya. Ha? Diyan na! Pulos wala yung gilawag niya kung dili. Lagi mo pagpasakit. Kung dili naman siya makadungog na ko. Ako na lang irangan sa Ginoo ang tanan. Lord, masaylo ako. Masaylo ako. Ako gisaad, igikan karon magtarong ako. Magtarong ako, Lord. Kira. Ayaw kadlok. Ayaw kadlok. Sorry, Day. Sorry. Nga nagpadako sa ako mga kayubos tungod sa paggawa sa imong inahan. Ngawa sa panahon. Atong atubangon ang usa ka bagong adlaw sa atong kinabuhi, Day. Ayaw na kagool. Kay dili ti ka pasagdan. Salamat sa iyo. Ug dinhi mga higalan natapos kining sugilanon nga atong gipahaom nining adlaw sa Semana Santa, sugilanon nga naguluhan. Tahura ang imong amahan ug inahan. Sugilanon nga gibuhatan og duwa sa radyo ug ubos sa direksyon ni Monique de Gracia sa Sidon, spinner Joel Benze, audio editor Ariel Mancao, soundman Ricky Bangis Garing. Og mga higala sa di pa kami manamilit kaninyo aniya naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Jimboy, Ricky Bangis Garing, Sanya, Marites Albores, Era, Ingrid Verturazo, Rami, Randy Padayaw Suson. Og mga higala, sangan sa grupo sa estasyon DYHP, hangtod na lang sa sunod Semana Santa pon, kini si Ray Arellano moingon, ang Ginoo magauban kanato sa kanunay. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.